DRPS 2. Beriberi, sakit sa tuhod ug huba gamit sa Talan Haplacious Oil. Kay epektibo kini ug tan-awa ang imong suerte sa taklob sa 60 ml ug 50 ml. Basin makadaog ka. Buntis. DRPS 2. Beriberi, sakit sa tuhod ug huba gamit sa Talan Haplacious Oil. Kay epektibo kini ug tan-awa ang imong suerte sa taklob sa 60 ml ug 50 ml. Basin makadaog ka.